Ako lang ni iabot diha ninyo na ay nangutana mahitungod sa bautismo sa tubig. Wala na daw na karon, espiritu na daw nga bautismo. Thanks ingon sa ako amigo. Salamat si Romulo Bugtong ani sa Calatrava Negros. Okay, dagang salamat brother Romulo Bugtong diha sa Calatrava Negros. Maayong gabi sa tanang taga Negros nga nagsunod sa ato nga programa. Well, akong balikan. Good evening Sir John o Sir Levy. Ako lang ni iabot diha sa inyo na ay nangutana mahitungod sa bautismo sa tubig. Wala na daw na karon, espiritu na daw nga bautismo. Thanks ingon sa ako nga amigo Romulo Bugtong sa Calatrava Negros. Okay, daghang kaayong salamat brother Romulo Bugtong sa imong sa imong pangutana nga maoy atong atagaan og atensyon sa pagtubag sa pagkakaron, no? Okay, medyo ning balik-balik na ang ato nga kuan pero naputol, no? Naputol ning balik-balik na ang ato nga kuan sa internet connection pero naputol magyod kay vertical loading busa kadtong mga nanagkuana nanag type na di nato mabasa kay na putol. So magpanibago na lang pud ta ato ning tan-awon og naabay mosulod karon dinhi sa ato nga programa, no? Okay, sa gihapon mga kaigsunan ato ning hatagan og atensyon kining mga bahina, no? May tungod ni ining bautismo. Ang bautismo sa tubig nga matud palagi nimo brother Romulo nga duna kay amigo nga nagsulti nga kanang bautismo sa tubig wala na karon kay espiritu na. Mao nay imong nadungog og nabati didto sa imong gikaistorya. Ang tinuod nga pagkasulti kung wala naman gyud na sa pagkakaron ang bautismo sa tubig nga kay espiritu na kanus ama na nawala ug kinsa may nagwala mahitungod niya na ug kinsa may nagpugong nga dili na magbautismo sa tubig nga kun atong susihon gikan pa sa sinugdanan hangtod sa presente nga panahon kang Kristo ug sa mga apostoles og bautismo ang hisgutan ginagamit man gyud ang tubig. Ngani dunay mga paglabag na nga ingnon talang giunsa gikaani duna poy ila kay bunyag man ang tawag ani sa kadaghanan kay kung sa Spanish pero sa tulo ka mga dagko nga sinultihan ni ini nga sa Greek, Hebrew and kananaa nga Aramay gitawag ni grakiso, iskiso og baptiso. Karon kung ato ning tan-awon kanusa matud pa sa imong giingon nga wala na ang bautismo sa tubig kung dili sa espiritu na. Balikon nako kanus ama nawala, kinsay nagwala ug kinsay nagpugong nga dili na magbautismo pinaagi sa tubig. Kay gikan pa sa sinugdanan, gikan sa sinugdanan hangtod na lang sa presenteng panahon, dayag ug hayag nga gipasabot dinhi sa Biblia, klaro nga kung bautismo ang hisgutan tubig. Kaso lang nga lang medyo gikupitin siyaan tungod kay pinaagi na sa wisik-wisik unya ang bunyagan or bautismuhan na pod ang gagmay nga mga bata, and this is unbiblical. Unbiblical gani, dili makita, dili mabasa ug dili mapruiba dinha sa Biblia. Ang kini nga programa nga inyong ginapamatian, programa ni nga nagbase sa mga butang nga gisulti o gipasabot na isulat dinhi sa Biblia. Busa may mga panahon nga kung ikaw nagsunod ni ini nga programa, may mga butang nga imong nadungog og nabati nga dili makapahimuot, dili makapahimaya nimo. Ilaumi nga kini nga programa dili ni maghatag nimo og himaya o mag-aleluya sa imong kalamhan aron lang ka mapahimuot tungod kay ang atong gisubay dinhi ang pulong sa Dios. So whether you like it or not,
O, ang pulong gis Ginoo mo'y masunod. Ang Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa aron mapasikad sa kamaturan ang atong gisulti, mapasubay sa kamaturan, nagbasig gyud ta dinhi sa Biblia. Karon atong tukion kining mga puntuha o kining mga bayna ug unsa ka tinuod, ha? Kung unsa ka tinuod nga wala na ang wala na ang unsa ni ang kinini ang bautismo sa tubig, no? Okay, please lang ayaw mo pagtawag usa tungod kay maputol ang ato nga no? Maputol ang ato nga Facebook. Ayaw usa mo pagtawag, no? Ayaw mo pagtawag nga nag-broadcast pa ta tungod kay maputol man. O, ayaw lang una mong tawag. Pwede ra mo, dili na ni problema ron, maluding, pwede ra mo nga mo, kuan mo, kanini ang mo, unsa ni, mo, tawag mo, diri mo sa akong number, tawag. Mo ni akong number, dugay na niya, 09091482259. Akong balikon, 09091482259. Salamat kayo. O gusto mo matawag, kinilang namira. Pero sa gikaingon ko na, ayaw usa mo pagtawag kay maputol ta. Ha? Okay, klaro ba? So, salamat kayo sa pagsabot. O ayaw ko ninyong tawag mintras nag-broadcast pa ta. Kay madisturbo man ta. No? Okay, salamat. Okay. May tungod ni ining bautismo mga kaigsunan o mga kagalaan, ato ning tan-aw na, may tungod ni ining bautismo, giplano gining daan sa Ginoo nga mahimo ning kabahin sa kaluwasan nato. Og kining bautismo, dili ni pamaagi, dili ni imbento sa usa ka pundok o usa ka lider sa relihiyon, kundi gikan gyud kini sa Dios. Sa unang panahon ang gitawag og kung sa Tagalog pabagay bayan ng Dios mao ang Israel. Og unya ang Israel ang kahulugan niini chosen or peculiar people. Moibot ipasabot sa pulong nga Israel. Og unya ang Israel naulipon kini didto sa Ehipto sulod sa 430 ka mga tuig. Og tungod niini ang bayan ng Israel didto hinay-hinay ang kadaghanan kanila nalimot sa husto nga agianan pamaagi sa pagpangalaga dinha sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang Ehipto usa ka nasod nga pagano og mahimo nga sila muila og unsa na lang nga ilang ilhon nga Dios mahimo nga diha sa pangpang, mahimo nga mga dagko nga mga kahoy o mga mananap nga ilan ang ilhon nga Dios. Wa man ni klaro gud sila nga ilang giila nga Dios, pero ang dako gyud nga Dios sa mga pagano sa unang mga panahon mao ang kinini ang adlaw og ang buwan. Nga ang adlaw sa una gitawag na nila og San Gadra. Mauna nga ang mga pagano sa unang mga panahon sila pagkuan sa adlaw, sidlak sa adlaw, sila mo kuan dayon mo saludo ang ilang isulti, "Oh my Lord, my Lord, my God." Di ining mga gidugayon na sulod sa 430 ka tuig sa mga taga-Israel nga naulipon sila didto, nalimot sila sa husto na nga pamaagi o hustong dalan nga subayon sa pagpangalaga dinha sa Ginoo. Apan ang Dios dili gyud sila tugutan nga hangtod na lang sa hangtod magpabilin sila nga naulipon, kundili gikuha sila sa Ginoo didto sa Ehipto sa ilang pagkaulipon pinaagi sa kang Moises, no? Og unya mga kaigsunan, kung ato ni nga tan-awon, gikuha sila didto og sa hinay-hinay pinaagi kang Moses nakurek ang mga Israelita sa ilang mga kamalian sa pagpangalagad sa Ginoo
ug tungod niya na makita nimo nga diha nadaan kining bautismo. Kung imong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa dinhi sa gihisgutan sa naunang Korinto, kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2, ingon ini ang gisulti. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa dagat. Ug silang tanan gibautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. So ang una gyud nga gihulagway dinhi nga ang mga katawhan sa Dios ang ilang nadawat una kung atong tan-aw dinhi sa naisulat kanang gitawag lang to og bautismo ni Moises, bautismo sa panganod sa kananaang sa panganod og sa dagat. So mao ni ang nadawat nga bautismo sa mga Israelita. Mao ning nadawat nga bautismo sa mga Israelita. Og unya sila sa humana ang panaw nila sa pagdumalahan ni Moises kuan na pod ni ihap na sad og daghan nga mga katuigan ang mga katawhan sa Dios na inuntan ni spread ni katag sila sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan ug nga tungod ni ana nakita sa Ginoo ang dako nga kulang diha sa mga katawhan sa Dios ug maoy hinungdan nga gipadala sa Dios ang iyahang bugtong anak. Mauning gisulti sumala sa Juan 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Timan mga kaigsuonan nga gipadala sa Dios ang iyahang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Pero bago si Ginoong Hesus nagpakatao ni ining kalibutan na dunay naguna niya nga ingnon ta iya rapod nga igagaw biblically iya rang parinti nga mao si Juan Bautista. Nga kini si Juan Bautista anak kini sa usa sa mga inila kaayo nga alagad sa Ginoo nga mao si Zacarias og si Elizabeth. Og unya si Elizabeth giila og nakita nga dili na gyud unta pa, dili na gyud unta pa manganak tungod sa kataas na og pangidaron. Apan tungod kay wala may imposible sa Ginoo kung duna siya plano diha sa kinabuhi sa tao, busan nagsamkon si Elizabeth bisan pa sa kataas nga pangidaruna ni Elizabeth, nagsamkon siya og ang iyang pagsamkon dili kini plano nila kundi plano sa Dios. Og unya sa niining panahona sa pagpadayag sa Ginoo, si Zacarias ingon nga mao ang gitawag og high priest ni adtong panahona didto sa gitawag sa tabernakulo o sa the most holy place. Didto nagpakita sa iya ang anghel. Unya siya wala may pagtuo. Busa ang anghel mingon, tan-awa tungod kay ikaw dili mo tuo sa akong gisulti, maamang ikaw hangtod nga mahimugso ang bata. O nga tungod niya na pag-uwa ni Zacarias dito sa gitawag the most holy place, nakita sa mga tao nga magsinyas-sinyas na lang si Zacarias. Kay di naman siya makasulti, kay lagi matud pa sa Injil, maamang siya. Og ang mga tao nakasabot nga dito sa sulod sa the most holy place nakakita siya og panan-awon ang hinungdan sa dili na niya pagkasulti, pagkaamang na. Until nga si Elizabeth nagbuntis og unya sa pagbuntis didto na naulii si Zacarias sa dihang dayon ng panak ni Elizabeth ang mga ang mga parente kay naandan nila sa unang panahon nga kung dunay mataw gyud sa ilang pamilya suri-surion tong mga nanag-una kung unsay mga ngalan. Ug unya gipangutana si Zacarias kung unsay ngalan aning bataa kay umaalanakay na ang iyang asawa nga si Elizabeth. Ug unya mga kaigsuonan may sinyas si Zacarias nga mangayo siya og iyang kasulatan. Ug unya didto iyang gisulat nga Juan.
natingala ang mga parente nila nga wa may nagdala aning ngalan na sa ilang pamilya, and how come nga nganong maumani ngalan ini, og ang record sa Biblia nga natingala matud pas mga kadugo ni Zacarias, maunsa man kaha di ay kining mga bataa. To make it short, story nga kinini ang kung ato nga tan-aw dinhi, nahimugso gyud si Juan. Pagkahimugso na ni Juan, diha pagyud na uli si Zacarias nga makahimo na siya pagsulti sama sa dati. Then sa pag-abot ni Juan, mauni ang kung imong tan-aw dinhi sumala sa kinini ang Mateo, ang gisgutan sa kinini ang Mateo, apan sa dinha nga nag-abot na si Ginuiso, sa di pa ta mo dako diha sa Mateo na nahimugso sad, naguna man guni si Juan Bautista, naguna si Juan Bautista, ug unya nasunod si Ginoong Hesus, ug unya sa pagministeryo sa atong Ginoong Hesukristo, nahitabo manggod nga dunay mga tawo nga nahimuot niya, dunapoy wala. Pero dunay usa ka halangdon nga tao sa katilingban sa mga Hudiyo, diin kini siya usa ka pinasahi nga tao nga matud pa ninisakop siya sa Sanhedrin. Kining Sanhedrin, kung imong surion ni ang kapalit niini sa atong kapanahunan karon, mao ang pinakataas nga hukmanan sa ato Supreme Court. Ug unya miadto siya sa atong Ginoong Hesukristo. Tandaan nato niya, taliwala sa kagabihion. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5, ingon niini ug dihay usa ka tawo sa mga parasiyo nga ginganlan si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. Ato ning tan-aw na punuan sa mga Hudiyo. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabion ug miingon kaniya, Rabi. Ang pulong Rabi, usa kini ka Grigo nga sinultihan, ang buot ipasabot niini master or teacher or magtutudlo. Yun Rabi, kami nasayod nga ikaw mo'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios, kay wala gayoy makahimo ni ining mga milagro nga imong gipangbuhat, gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Og sa pagsulti ni Ginoong Hesus ni ining mga butanga, nakapalibog kini diha kang Nicodemo bisan sa taas na niyang nakabuot nga edukasyon og posisyon. Mao ni ang gisulti og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan o mahimugso? Mao kini ang gipangutana ni Nicodemo sa pag-ingon ni Kristo nga gawas kun ang tao igaanak siya pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa langit. Unya nangutanas Nicodemo, unsaon man pagkahimo niini nga tigulang na siya, mubalik pa ba siya sa taguangkan sa inahan, unya ianak pag-usab? Mao ni ang butanga nga gipangutanang Nicodemo, kay wa man niya masabti ang gipamahayag o gipamulong sa atong Ginoong Hesus. Unya nag-ingon sa 5, og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gihisgutan dinhi tubig ug espiritu. So kung imong tan-awon kini Brother Romulo, bugtong, no, maoy ka ay imo man ning pangutana nga wa na nang bautismo sa tubig kundi espiritu na, nalabag na sa gipamulong ni Kristo, kay ang gipamulong ni Kristo matud pa niya nga gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So ang mensahe dinhi mao ang pagkausab ug pagkabag-o sa imong kinabuhi. Muna nga ning lutaw kini nga pulong born again na tao pag-usab. Kining born again
gipresyos kini sa mga kadaghanan lalo na sa nagkasiak-siak o nagkabahin-bahin nga pundok sa gitawag og born again kay nagkalain-lain man ni sila. Ang ilang gihimong garantiya kana gyung born again lalo na og magwali ang mga pastor born again. Unsaon man nimo pag-ila nga nataw kapag usab buti pasabot ang imong pagkatao na usab o na bag-o. Amo na'y buot ipasabot sa born again. Balikon ko nga ang born again ang ipasabot ana na usab og nabag-o na ang imong pagkatao. Nan giunsa nimo pagsiguro nga na born again ka na usab og nabag-o ka sa imong pagkatao. Sa wala ka pa nag-born again, tanawa ikumparar ang imong pundok o atong hisgutan kining Seventh-day Adventist kung diin kini mapahaom ang word nga born again. Tanawa, sa una, kung ato yung tanawon ba, inunta lang imong pundok o kining sa Seventh-day Adventist. Ako laning himuon nga ehemplo. Kung sa una, sa wa pa ka nag-born again, timanig yun na sa wa pa ka nag-born again, ang gitawag og dietary law ang balaod sa pagkaon imong gisupak. Ngano man kaon ka tanan gawas lang sa makahilo mao man na. Karon sa nag-born again ka na ang pangutana, wa ka na ba magkaon sa imong gikaon sa bisan unsa? Nagkaon ra gihapon ang pangutana. Ang pagka-born again diha lang sa istorya, diha lang sa pulong ug wa nimo gikinabuhi. Pero kung ang usa ka tawo, mag Seventh-day Adventist siya, unsay buti pasabot sa pulong Seventh-day Adventist, nagbantay sa ikapitong adlaw ug nagahulat sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Munay buti pasabot sa Seventh-day Adventist. Karon sa una, sa wala ka pa nag Seventh-day Adventist, sa wa ka nag Seventh-day Adventist, gikaon nimo ang tanang mga butang. Bisan pa ang gidili sa Ginoo. Pero sa dinha nga nag Seventh-day Adventist ka, wa na nimo na kaunang mga butanga. Ang pangutana, nahaom ka sa pulong nagingon na bag-o o nausab ang imong pagkatao? Nihaom, nga naman. Kay sa una, sa wa pa ka mag Seventh-day Adventist, huna-huna ako no. Gikaon nimo tanan, pero sa nag Seventh-day Adventist ka na, ay pastilan, duna na'y imong gipangbiyaan kadtong mga pagkaon nga imong paborito, ang imong ganahan sa unang kaunon, ang imong gyud nga halos tagsara pagkaon nimo nga dili nang mga makauna nimo ibutang, imo na nang gibiyaan nga naman na bag-o ug nausab na born again ka na. So asa man di ay ang tao makaadto aron makita nga mabag-o ug mausab ang iyang kinabuhi? Diha ba sa imong pundo karon o ari sa pag Seventh-day Adventist? Karon kung sa unang panahon sa wala ka pa nag 70 sa unang panahon imong gilapas ang napulo kasugo, din ang mga pagtudlo sa mga pangulo sa simbahan wa tay labot sa pagsunod ana kay didto ra na sa nasod sa Israel, iya ra nas mga Hudiyo, pero sa dinha nga na Seventh-day Adventist ka, ang napulo kasugo imo nang gituman, imo nang gisunod. Diha makita nga na-born again ka, nausab og nabag-o ang imong pagkatao. Muangkon kang born again ka pero pabilin kang nagsupa kas napulo kasugo, unsa may nabag-o og nausab diha sa imong pagkatao? Kung sa una imong gilapas ang adlaw nga igpapahulay, tandaan nimo na, gilapas nimong ikaupat nga sugo des napulo ka sugo. Kunwari nag-born again ka, pero sa pag-born again nimo, gilapas gihapon nimo na ang ikaupat nga sugo des napulo ka sugo. Pero kung nag-SDA ka, nag-Seventh-day Adventist ka, kanang gilapas nimong ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo mong adlaw ipapahulay, wa na nimo lapasa, imo na nang gisunod o gituman. Diin man ni mahaom o asa man nimo makaplagi ang pagkausab o pagkabago sa imong pagkatao. Siyempre, diha sa SDA, tandaan nato na mga kaigsunan o mga kaigalaan. So kung sa una ang imong gibantayan Domingo, unya, maulang gihapon nag-angkon ka ng born again, asa may nausab og nabago. Pero sa na-SDA ka na, ang Domingo kaniadto, karon Sabado na, kay mo na gitudlo si Ginoo. Sa realidad, diha nimo makita ang pagkabago o pagkausab sa imong pagkatao sa diha nga nag-SDA ka. Dili ni anang pundok nga imong gipasakupan nga hangtod karon nag-angkon lang nga born again ug unya wa ginabag-o nga usab kay kung unsa ka
ka kaniadto maura man ka gihapon karon. Tandaan nimo na karon si Kristo nagingon, gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Busa dili na tinuod, Brother Romulo, nga kinini ang kuan, dili na tinuod nga wa na ng bautismo sa tubig, espiritu na lang. Kay wa na nahaom sa gitudlo ni Kristo. Karon sa pag-abot na ni Kristo, kung ato gini nga pag-abot na ni Juan Bautista dinio, atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 4 bersikulo sa Mateo kapitulo 4 bersikulo Mateo, no, dinhi sa Mateo 3:1 ngadto sa 4. Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4. Ingon ini ang gisulti ato ning tan-aw, ato ni basahon na nagingon dinhi 3:1 ngadto sa 4. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga awaaw sa Hudiya. Timani ha, nagwali na si Juan Bautista. Og unya nag-ingon dinhi, siya nag-ingon, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na, kay kini siya mao ang gihisgutan sa propeta nga si Isaias siyang pag-ingon, ang tingog nagasinggit diha sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, tulira ninyo ang iyang mga agianan. So sa pagpangwali ni pagpangwali ni Juan Bautista, ang iyang gipasidaan o gisulti sa mga tao nga ang gingharian nga haduol na mao gyud si Ginoong Hesus. Busa siya ang nagaandam sa mga huna-huna sa mga tao sa Mesiyas nga moabot nga mao si Ginoong Hesus. O gunya nag-ingon dinhi sa 4, og kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo og sa bakus nga panit diha sa iyang hawak og ang iyang kanunon dulon og dugos sa kagulangan. So ingon ini ang pagkakaiba ni Juan Bautista. Unya sa 13 kay bautismo man ato ning basahon na sa 13 ngadto 17 nagingon, og niadtong panahona si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Maong nangutana ta ganina, Brother Romulo, kanus man na gipahunong ug kinsa may nagpahunong ana, kinsa may nagsugo nga wa na ang bautismo sa tubig. Tanawa niadtong panahona si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Ngano man ning hisgutan ning Jordan, mao ni ang suba, kay didto sa suba diha duna dito ang daghan nga tubig. Sa laktod pagkasulti, dili sa pagwisik-wisik, dili sa pagbubindita, pabunyagan o bautismuhan ang tao, dili pud bata kundi dagko, diha sa daghan nga tubig. So kini siya gituis, gilubag kini kay adunay kaugalingon sang pamaagi ang simbahan aron lang paglubag sa kamatuoran. Unya ang tumong ni Hesus pag-adto kang Juan Bautista didto sa Jordan, ang tuyo ang pagpabautismo. Nganuman kay didto dunay daghan nga tubig. Unya niya pamatiin ninyo, apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang miani kanako. So niadtong panahona kining pagkasultiha, makita nimo nga si Juan Bautista mura ba og nahibaw-an niya o nasayod siya gyud nga siya dili mauntay angay nga bautismuhan ni Kristo, dili si Kristo ang mobautismo ni dili kay si Juan Bautista ang mobautismo ni Kristo, si Kristo unta ang mobautismo niya. Mao ning-ingon si Juan Bautista, akom unta ang kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Pangutana kini ni Juan Bautista ngadto kang Hesus. Og unsay tubag ni Hesus sa 5 atong sa 15 atong basahon. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong, og siya mitugot na lang. Kanang pulong siya mitugot na lang, dili gyud unta siya. Pero tungod sa hangyo ni Kristo nga itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Busa diha sa bautismo nga imong giplano og gihunahuna sumala sa gipamulong ni Kristo unsa ni
alang sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Higala ikaw nga namalandong ug nakadungog sa pulong sa Dios, naa ba karon sa imong hunahuna ug kasing-kasing nga gusto nimong kabuton ug buhaton ang pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong? Kung imo ka nang gihunahuna og gihandom, sunda ang gihimo ni Ginisos nga nagpabautismo siya. Kay nga naman, kining gipakita ni Kristo, usa ka panig-ingnan, usa ka pagsulundan, aron ang mga iya musunod niya. Kay siya man ang example, siya ang panig-ingnan. Mao ning gisgutan sa Juan 10:27, matud pa ni Kristo, ang akong mga karniro, sila nakaila kanako ug nagasunod kanako. Busa aron ang tao musunod diha kang Kristo, siya'y nagpakita og usa ka panig-ingnan. Ingon niya, itugot lang ni karon kay angay kanato ang pagbuhat nini sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Unta higala diha sa imong hunahuna ug kasing-kasing, imo untang mahuna-huna ug mapamalandong usab nga imong tumanon ang tibuok nga pagkamatarong pinaagi sa pagpabautismo. Karon mawala ba ang bautismo sa tubig kay espiritu na lang? No, dili na mo gipakita o gipasabot dinhi sa Biblia. Atong basahon kuno sa 16 nagingon, ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Timan wala na ba di ay ang bautismo sa tubig kay espiritu na lang? Wa dili na tinuod kay sumala sa gipakita nga panig-ingnan ni Kristo, sa nabautismuhan na si Kristo, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Meaning nga dili pagwisik-wisik, kanang gitawag sprinkling, dili pud puring nga bubuan ang ulo. Nganuman didto sa suba sa Jordan, ug unya si Kristo sa nabautismuhan, tan-aw ra dinhi atong basahon, ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Ang kanang pulong hawas, meaning didto sa lalom, diha sa daghan nga tubig. Kay makahimo baka pag hawas anang wisik-wisikan ka lang, bubuan ka lang. Og human na bautismuhi si Kristo, mihawas dayon siya gikan sa tubig. Unya, nasa dihang mihawas sa gikan sa tubig, dili tinuod, Brother Romulo, nga kanana ang tubig na lang, espiritu na lang, wa ng tubig. Kay klaro kay ni atong gibasa. Karon, og tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug may pahiluna kini diha sa ibabaw niya. Kanusa ang espiritu nagpahiluna kang Kristo? Sa diha nga human siya nabautismuhi. Busa ang pagpahiluna sa espiritu sa diha nga ang tao makadawat siya sa bautismo sa tubig. Unya nag-ingod dinhi sa 17, matud pa, og ania karon usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Tanawa kun unsay gisulti dinhi, ang tingog nagsulti, kini nagpaila kini sa tulo ka persona sa usa lamang ka pagka-Dios. Ang gibautismuhan ang anak, ang mikunsad human pagbautismo sa anak ang espiritu. Den human ni ana ang tingog dito sa langit nagingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Sa laktod pagkasulti, legally makita ug masabot nimo nga ang tao pagadawaton siya ingon nga anak sa Dios, sa dinha nga makadawat na siya sa bautismo, diin ang bautismo dinha sa tubig. Matud pa, mao kini ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Gusto ka ba higala nga mahimong anak sa Dios? Himua ang pagpabautismo. Mao man ni ang sulti dinhi sa ato nga ginabasa. So dinhi ang gisgutan, daghan nga tubig. Daghan nga tubig pagabautismuhan. Og sa mga unang panahon, sa mga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, wala may gibunyagan o gibautismuhan pinaagis pagwisik-wisik ubo-ubo, kundili pinaagi magyod sa daghang nga tubig. Kana bang gitawag og immersion, dili ng sprinkling, dili ng pouring. Sprinkling gani kanang wisik-wisikan, pouring gani gibubuan og tubig ang ulo. So diwa man na dinhi sa Biblia, unbiblical man na. Dili na nimo makita sa Biblia. Karon kung atong basahon dinhi, balik ko nako sa mga nangakabig sa unang mga panahon sa pulong sa Dios, sa mga nangalagad sa Ginoo, wa may gibautismuhan lagwisik-wisik niyo. Akong basahon dinhi sumala sa Buhat 8:34. May usa ka tawo nga giilalang dinhi og eunuko. Nga kining eunuko, mga kaigsuonan,
didto kini siya nag-alagad sa usa ka rayna sa Ethiopia nga mao si Rayna Candace. Ug unya kini siya usa ni katawo nga masimbahon sa Ginoo. Unya miadto siya. Miadto siya didto sa kuan kinini ang miadto siya didto sa kinini ang Jerusalem aron sa pagsimba. Mibalik siya ug sa pagbalik niya nagbasa siya sakay siya kalisa, nibasa siya sa balasahon nga si Isaias pero wa siya kasabot. Ug ang espiritu misulti kang Pilipi nga sakay uban niya kay naitaw nga wa makasabot siyang gibasa. Busa gibagat ni Pilipi didto sa dalan sa Gaza ang maong eunuko ug unya misakay siya ug iyang gisultihan may tungod sa pulong sa Dios. Samtang sila nagpanaw ug nagkadaghan ang mga butang nga ilang nahisgutan, wala planuha nga ilang maagian ang tubig. O niya, sa 34, akong basahon na 8:34 ngantos 39 sa gawa o kon buhat. Nag-ingon din niya atong basahon. Og ang eunuko miingon kang Pilipi, suginli ako, kinsa may ipasabot ni ini? O muna ang mutong gisultian siya ning Pilipi. Unya, nag-ingon sa 36, og sa pagpadayon nila sa pagpanaw nahiabot silang tubig og ang eunuko miingon tan-awa ana ay tubig unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo. So Brother Romulo, timan igyon nga dili na tinuod nga wa na nang bautismo sa tubig kay espiritu na lang. Kay bisan pagani si Pilipi nga nagsulti ni adtong eunuko nakakita siya ng tubig. Ug unya miingon ang eunuko na ay tubig unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Kamu karon higalang nagpatalinghog sa pulong sa Dios og niini nga programa. Unsa pa man gyoy nakakulang sa inyo nga dili mo magpabautismo? Kamuray makatubag ana. So nag-ingon din sa 37 og si Pilipi miingon, kung ikaw nagatuoban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo og siya mitubag ako nagatuo nga si Jesucristo maong anak sa Dios. Busa ang desisyon di ay sa pagpabautismo nagagikan kana sa imong pagtuo. Busa kung ang tao dili magpabautismo, maila nimo nga wa sa pagtuo. Karon mga kaigsunan, duna ka na ba karoy pagtuo diha sa anak sa Dios nga mao si Hesus? Kung duna himoa ang pagpabautismo, aron maila maligal nga ikaw makita nga dunay pagtuo. Unya kung ato bagyong basahon dinhi, matud pa nini og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha si Pilipi o ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya og sa nakahawas ni sila gikan sa tubig. Tanawa Brother Romulo og sa nakahawas ni sila gikan sa tubig, si Pilipi gisagaw sa espiritu sa Ginoo ang eunuko wala na makakita kaniya og iyang panaw mipadayon siya nga malipayon. Timan-in nga human na bautismuhi kining eunuko mihawas dayon sila gikan sa tubig, meaning dili sa sprinkling, dili sa puring, kundi diha sa daghan nga tubig. So ingon ni ini nakita nimo ang usa ka eunuko nga dunay pagtuo diha kang Kristo, unta mahimo kang modernong eunuko sa imong kahinabuhi karon nga mutuo ka kang Kristo ug unya magadawat ka na sa bautismo. Kay mao man gyud na ang gikinahanglan. Muna dili gina tinuod nga wa na nang bautismo sa tubig kay espiritu na lang. Karon importante ba gyud ni ang pagpabautismo? Yes, importante. Pero asa ka man niini? Kung dili ka magpabautismo, pwede ba? Yes, pwede oy. Ug di ka magpabautismo. Kung magpabautismo ka, pwede ba? Yes, mas lalo nang pwede kung magpabautismo ka. Now, asa ka man gyud niini mo subay? Asa ka man magpahiluna sa pagkakaron? Ang dili pagpabautismo o ang pagpabautismo? Higala pamatii ang Marcos 16:16, ingon niini ang gisulti, busa ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mamalandong kahigala unsa may bililhon alang nimo karon, ang imong kaluwasan o ang imong kalaglagan. Remember, si Kristo nagsulti siya, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ang pangutana higala, duna ka ba karoy pagtuo? Kung duna kay pagtuo, ipakita ang imong pagtuo. Pinaagi sa pagpabautismo. Kay mo man kini ang gisgutan sa Biblia.
Well, Brother Romulo, sa tinuod nga pagkasulti, bakak og dili na gyud tinuod nga ang bautismo sa tubig wala na kay espiritu na lang. Unta ikaw nga naminaw karon uban sa imong mga kaubanan ug sa tanan nga nagsunod ning atong programa, inyong nasabtan kining mga bahina, inyo kining nahibaluan kining mga butang nga paghimo mo og mga butang alang sa inyong ikaluwas, dili alang sa inyong ikalaglag. Well, higala ato ning basahon ni ang niay pipila ka mga biyo kay hapit na gyud pupos ang atong oras. So ato ning basahon dinhi ang niay nakasulod dinhi. Niya si Koan kanana ang Brother Sotilo na disturbo gyud pero okay lang Brad John, i-chat na ako kadtong ako giingon nimo nga teksto bahin sa atong pagpatay sa Ginoo. Salamat ayong gabiin ninyo diha tanan diha. Okay, niya si Brother Sergi Anovela. Sergi o Serge ba ni? Sergi ba ni? Happy midweek mga igsoon. God bless natong tanan. Si Brad Ram Novela ni watching from Camotes Island. Okay, Brad Ram, salamat kayo sa inyong pagpanood sa ato nga programa karon, no? Niya patay tanaw nini may lain pa ba ni mura og murag wala na makita nato dinhi, no? Okay. Daghang kayong salamat mga kaigsunan. Well, balik ta kang Brother Romulo. Niya pay ato nga gamay gyud kaayo nga mga minuto sa atong oras. Busa Brother Romulo, kung magkita mo pag-usab o kung kaha na imo mang na-record ang atong gipanghisgutan diri, mahimo nga imong ipabati sa imong amigo. Mahitungod kanang mga bahina kay dili na tinuod nga wa na ang bautismo sa tubig kay matud pa espiritu na lang, no? Okay, niya si Brother Jeffrey Arrogante. Good evening, Brother John. Ikaw na di ay usa. Yes, Brother Jeffrey, ako na lang usa. O kay si Brother Libby, maoy ni assume sa wali nga gihimo ni Pastor Jomar Kumpisto diha sa Punta na Ilon. Unya si Brother Isaw po doon nagipod siya wali nga gihimo dito sa Maya, Daan Bantayan. Muna nga nag-inusara kuron diri, unya hope nga bisan pa sa atong pag-inusara na agyapoy mga bililhon nga mga butang nga inyong nadungog og nabati karon. Okay mga higala, wa na tay panahon, hinaot nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Sa dili pa ta mo tapos ato os magampo ta. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naga sa tronos kitasan sa mga langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw imong pagagiyahan sa dalan sa pagpangalagad alang sa ilang ikaluwas ug maandam unya sa adlaw sa imong pagbalik. Daghang salamat o Dios sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Pagadawato na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lang inyong ubos nga higala igsuon sa kanginan. Brother June dihito magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.